Igsoon ayaw gayud pagsimba ug laing Dios gawas sa Dios katong Amahan nga tuwa sa langit. Gawas ni Kristo igsoon nga mao'y nagluwas kanato, nga mao'y mulista sa tungalan ngadto sa libro sa kinabuhi. Ayaw sugot igsoon nga ang imong ngalan dili masulat ngadto sa libro sa kinabuhi. Dawata nga matinud-anon si Kristo ug tuuhi siya sa tibuok nimong kinabuhi ug ayaw gayud pagtuo og lain gawas kaniya. Tungod kay ang tinuod nga nituo ni Kristo, ang tinuod nga nidawat ni Kristo, musimba og mualagad gayud kaniya. Og hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang tinuod nga success, tinuod nga kalampusan, tinuod nga kadaugan, dili ka nang daghan kang kwarta igsoon, dili ka nang daghan ka nga mga negosyo, dili nang naa kay nindot nga trabaho, dili nang naa kay nindot nga balay, dili nang naa kay daghan nga sakyanan, kun dili ang tinuod nga success, ang tinuod nga kalampusan, ang tinuod nga kadaugan kanang imong ngalan malista sa libro sa kinabuhi. Tungod kay kanang imong kinabuhi igsoon, iya na sa Ginoo. Busa itugya na kanunay sa Ginoo igsoon. Og siguruha nga ang imong ngalan masulat gayud sa libro sa kinabuhi. Ayaw gayud pagsimba og laing Dios gawas kaniya. Gipadayag 13 bersikulo 8. Musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan. Kansang ngalan wala nahasulat sa basahon sa kinabuhi. Sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karnero nga gipatay. Mao gayud kana si Jesus igsuon. Walay laing gipatay nga mao'y nagluwas sa matag usa kanato. Walay laing nagpalansang sa krus igsuon aron ang matag usa kanato makaangkon og kaluwasan, makaangkon og kapasayloan sa mga sala. Ug pinaagi ni Kristo igsuon, nahiusa kita ngadto sa Dios. Busa igsuon, wala kita laing simbahon. Dili kita mosimba sa mga Dios-Dios, kung dili siya lang gayud ang atong simbahon. Aron masiguro nato ang atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Atong dawaton og tuuhan nga matinud-anon gayud si Kristo. God bless sa tanan.